Balik sa GMA Regional TV Live holiday season pamangyod mga kapuso. Siguro karong panahon na daghan ang maglisod gyud og balibad sa lamian kaayo nga pagkaon og nagkadaiya siguro nga mga imbitasyon sa lamesa atong kuhaan mga kapuso og pagtulunan karong buntaga kining fitness journey sa usa ka magtutudlo sa Danau City kung giunsa niya paglambo og pag-prioritize gyud sa iyang estado sa panglawas. Makauban nato karong buntaga si KJ Rodriguez. Good morning, sir. Good morning, Sir Nix. Good morning, everyone. Thank you so much, sir, for joining us this morning. Can you tell us about your story, sir? Nagdako ka nga, medyo dako-dako gyud ka og lawas, sir. Ug unsay nakapa-inspire nimo, sir, nga magbag-o? Oh, mga na, sir. Sakto gito yung gingon ganina. Nagdako jud ko nga. Dako ang lawas. No? Kumbaga, kuan yun. Kanang, tani, dako yun, no? Labi na pag-college, no? Nga, pertig yung kuan na. Pertig yung dako agad. To the point, nga naabot ko 115 kilograms. No? Imagine, bugat na gid kay na. And then, unsay nakapa-inspired na ako, no? Basically, ako agad yapong self, no? Kay, way back 2017, di ako nag-start nga mag-workout, no? And then, kanang sa sige na ko workout, pila ka days ang nilabay, pila ka months, no? Until niabot nag years, no? Naka-realize ko nga wrong track di ay nga ako ang subay kay kuan man gud kanang sa sige na ko workout, and after sige na ko kuan tanaw sa amin. Of course, manamin magita, no? Dahan kay realizations kumbaga mugawas no ya magsiko ingon mga unsa mo gid ni murag wa mo gid koy agi gid ani nga na anik. And then good thing pod nga nakamit ko og mga tao nga sila to ang nagtabang nako and bali murag mahog pod og kanang eye opener, no? Nga oy kini mo ni sakto nga track nga kuan na kini sundan ni ana. Unsay routine or program na nga imong gisubay karong panahon na, sir? Kuan, sir, intermittent fasting, no? Basically caloric deficit. Mo na ako ang ginakuan gud since sa pagsugod ginako sa katong weight loss na ko nga kuan mo na. Intermittent fasting, no? Basically intermittent fasting is kuan kanang there is a time, no, sa usa ka adlaw kung asa ka pwedeng mo kaon, and then there is a time, no, na dili na ka pwedeng mo kaon. So bali murag nahug og imong tungaon, no, ang mga oras sa imong adlaw. So basically, for example, from 7 to 11, no, diha ra ka allowed mo kaon, and then after ana is magfasting na ka, and then the next day na pod 7 AM diha na pud ka mobalik og kaon or mo consume og food. Unsay kaayuhan nga nahatag sa imong lawas, sir, kining pag IF nimo sa intermittent fasting? Of course, no, pinakauna is kana physically daghan gyud kaayo mausab, no, basically makalusot og weight. So kana labi na sa ako ang part food is gidungan ako ang intermittent fasting weight training. So ang hitabo is samtang nag-lose ko og weight, no, murag samtang nangatangtang tong mga tambok kumbaga, no, nag-develop pud akong muscle. So sa time nga ninipis na ako ang kuan, ninipis na akong fats, no, nakita gyud ang tone sa muscle. And another kuan pod, no, is kana sharpness of mind. Usa ko na siya sa advantages nga atong makuha sa kanang intermittent fasting, and of course confidence. Caloric deficit, sir, naghisgot ka. So briefly explain po ni sa atong mga viewers, sir, mausad ni ang pagkontrolar nimo sa imong gikaon bali sa imong Yes, sir. gidaghanon sa calories. Yes, sir. Caloric deficit, number of calories, no, nga imong intake, no. So kada usa nato lain-lain ta og kanang kuan magdepende na sa timbang bali mahugog dili ta parehas ba og kuan budget, caloric budget sa usa ka adlaw magdepende sa usa ka timbang sa usa ka tawo. Sir Greg, during the pandemic, kadaghanan sa mga gym nagsirado. Yun sa man nimo pagpadayon sa imong routine, sa imong, of course, pagmaintain sa imong lawas itong panahon na. So ako, ang nakita nako nga paagi is kana using resistance bands. Sir, if you're familiar with resistance bands, kato na silang mga guma, no? Nga mo na magtabang na to ang resistance bali may murag mahugog weight. So mo na akong gigamit, sir, resistance bands. Maghisgot ta ani imong well chiseled abs, unsay sikreto? Kana, sir, is kana daghan jud kayo naglisod na, no, when it comes to even ako, no, for how many years sa una gyud nga kana ni-attempt ko nga magpainana. Pero kuan na gyud usa ra gyud ako masultian na, sir. The secret is consistency. Kani imong journey to fitness, wellness, unsay imong ma-advise in closing message nimo sa atong mga viewers
ang po nilang timan-an labi na sa pagsud sa bag-ong tuig? Okay, ako lang yung mga kuan no sa atong mga viewers no is kana na ako i-quote nga hatag sa ila no. Simple lagi kay ni. So if you will not do the work no, of course you will not get the results. No, so ana lang yun, simple as that. Kung di ka maning kamot, ana wa jud kay makuha nga resulta. So basically you have to work for it no. If you have a goal, no, you have to work for it. Daghang kayong salamat sir for joining us this morning. Pag-inspire sa atong mga viewers. Happy Thank New you Year so nimo, much. Kerjay Rodriguez. Thank you so much. Thank you so much for having me, sir. Thank you so much. Salamat sir, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year, everyone.